Maayong adlaw tinagat, isip usa ka mahinangdanong bahin sa komprehensibong estratehiya sa gobyerno aron mapadali ang pagbangon gikan sa epekto sa African Swine Fever kun ESF. Ang Department of Agricultural Training Institute kun ATI Caraga nagpabilin nga lig-on sa ilang pasalig sa pagpatuman sa Integrated National Swine Production Initiatives for Recovery and Expansion kun INSPIRE program diri sa probinsya. Sa pagitambay sa paggamhanan sa probinsya sa Dinagat Islands, ilawom sa pagdumala ni Provincial Governor Nelo P. Dimeri Jr., pinaagi sa Provincial Veterinary Office sa pagpanguna ni Provincial Veterinarian Doc Aimee Antonio Jimeno, malampuson nga napahigayon ang groundbreaking ceremony nga nagtimaan sa pagsugod sa pagtukod sa usa ka swine multiplier ug Ticnodimo Farm nga nahimutang sa Barangay Justiniana Edera, lungsod sa Dinagat. Kani siya nga project, dili ni siya basta-basta po. So dako-dako gud ang investment po ani no, dili lang sa ATI at the same time diri sa province of Dinagat Island. Since 2019 na ikaw na ta sa ESF, mo ni siyang isa sa mga sulbad or mga nakita ang mga solusyon ang repopulation. So pinaagi sa INSPIRE project na para nga mapadaghan nato ang baboy diri, ma-increase ang income sa atong mga farmers, na ay sustainable nga food sa atong mga tao, at the same time mapa-improve ang mga lives food sa atong mga racers. So hinaot nga inyo gud impadayon ang inyong suporta, kay dili man namo ni mahimo kung wala inyong support, kay gamay ra ang amo ang pondo, pero kung maayo gid ang atong pagtinabangay, so mas successful atong project. Kini nga programa nagtumong sa pag-establisar sa usa ka importante nga hub sa produksyon ug papalambo sa genetics sa baboy ug pagpalig-on sa supply niini diin ang INSPIRE project nagsilbi nga suga sa paglaom, pagpalagsik sa industriya sa baboy ug pagpauswag sa kalig-on sulod sa sektor sa agrikultura diin ang mga proyekto nagkantidad og 10 milyones, diin ang 6 milyones niini alang sa pag-construct sa building ug ang laing 4 milyones alang sa pangpalit og quality bred nga baboy. So nganong himuon man nato ning project. So ang gusto mahitabuani ang atong pangandoy nga ang atong mga mag-uuma nga dinagat noon mahatagan nato og tsansa nga makabangon ug makarecover gikan sa ESF. No, katong mga nangawala, nangamatay nga baboy ug katong nawala nga ilang mga kapital, katong napildi sa negosyo tungod sa pagkamatay sa ilang mga hayop, makatagan nato sila o bago ng mga hayop. No, makatagan nato o quality breed sa mga baboy nga ilaw niyang ulion. Kinitanan kabahin sa effort po sa Provincial Government of Dinagat Islands nga ginatawag nato og remedy sa panginabuhian program. No, kita gisugot ni Governor Nelo P. Dimeri Jr. nga ang tanan nga kayuhan sa mag-uuma gikan sa provincial government mabot yun sa mga kabarangayan. Ang maong groundbreaking ceremony gitambungan kini sa mga personahe sa Provincial Engineering Office sa pagpanguna ni Engineer Fee Butanas, LGU Dinagat sa pagpanguna ni Vice Mayor Pitnil Sombrado, barangay official sa Barangay Justiniana Edera sa pagpanguna ni Barangay Captain Merna Capison, opisina sa gobernador nga girepresentahan ni Mr. Concordio Desamparado, DA ATI Livestock Point Person Miss Florita Lozada, Reverend Father Joseph Cantilado ug mga personahe sa Provincial Veterinary Office sa pagpanguna ni Doc Aimee Antonio Jimeno. Alang sa uban pang mga detalye, kanunay lamang kamusunod sa official Facebook page sa PIO Dinagat Islands. Alang sa Dinagat News, kini sa Los Emperador Piso reporting.